Naka-subscribe ka na ba sa akong YouTube channel? O kung wala pa ka naka-subscribe sa akong YouTube channel, paki-subscribe na lang sa akong YouTube channel ug paki-pindot na lang sa notification bell para updated ka sa tanang akong lakaw diri sa Bukidnon. Kanili ang akong ipakita sa inyo ang mauni ang pineapple plant diri sa Kilangi, Lurugan, Valencia City, Bukidnon ug diri sa Valencia City, Bukidnon, grabe kadaghan gyud diri og mga plantasyon sa pineapple plant ug banana plant kay diri ang pinaka luag pod nga mga area nga pwede nila nga katanuman og mga saging pati na mga pinya ug uban pa diha kung gulay pud ang iskutan naagya pud diri sa Bukidnon, daghan ya pud na sa diri kay bukid man ni ang Bukidnon, so napoy party nga bugnaw, nindot siya sa mga gulay ug napoy party nga init ug kung sugar po ang inyong isgutan aw na gyapon diri ang mga tubo, medyo luag gyapon ang katubanan diri ang dapita kay malawak magud ni siya area diri kay sa una pa gyud sa wala pa ni ang pineapple plant diri kasagara yun diri mga tubuhan gini siya kay mogi ang akong unang naabutan diri ang mga tubo, so bag-o lang ni ang banana plant o kaning pineapple plant, bag-o lang ni siya diri nga na butang kay medyo gikapoy na mo pud ang mga tao og tanom og tubugod mo na nga ila na lang gipaabangan sa kumpanya sa banana plant og sa pineapple plant o mao ra to guys. O bani may nga video kay para makita ninyo ang tibuok nga view diri sa Kilangi, Lurugan, Valencia City, Bukidnon. So tara guys, let's go. Enjoy na to ning drone shot na diri guys. So panoorin natin tong mabuti kung gaano kaganda tong pineapple plant diri sa Bukidnon. Oo nya laag na diri sa Bukidnon kay diri sa Bukidnon daghang kag malaagan kung gusto kag tourist spot daghan niya po kay tourist spot ring dapita. Kung gusto ka diri magtambay sa pinyahan aw nice ya po kay ang view diri dapita. So mao to guys, daghang salamat sa inyong pagtan-aw ni nga video og amping kang tanan.